Sakit ang itlagay. Ay, tama na. Tama na. Bos, sama bos, parawan ta bos. Ya, asa man tabanda? Ya, namo dagang mga kuan na, mga amigo na kailan ka tunan. Tani rin ha? Oo. Yan listahan mo to, listahan mo. Ano? Ya, tara. Tara. Ah. Tara bos. Oh, tanda kwarta ron bos. Sige bra, parawan ta. Oh, sige bra. Ah, sige bra. Kani sila murag mao ni mga tangay mga naong ani. Kani. Ano po kani. Kana sila? Oh. Sigurado nga mo bayad sila. Bos. Uy, sumaya to. Tawan bos. Ay, wa man ay klaro na inyo ha. Gusto mo kayo maningil. Taon sige ka mo. Biso po, tingin bos. Okay, pag 20 naman, maningil mo din mo. 20 naman ang kwan bos. Adlaw bos. 20 ah? Oh, 20. Bilay mo. Adlaw? Bilay mo. Sigurado ka 20 ang adlaw. Oh, 20 lang adlaw. Bandaw kay. Kalibo. 20 adlaw, kalibo. Basta bos. Basta bos. Oh, Gumil. Single dili pwede. Bako pa. Ah, bago. Oh, dili pwede. Bako. Isa kalibo. Kalibo. Sa 20%. Isa kalibo. 20, kalibo. Ay, kalibo. Okay. Wala mo pilates ulit ako. Tanaw naman ako. Basi gusto nimo kwarta, uta. Bilan daw. 20 gani no, wa karminaw. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Ako na mo ninaw nga boss. Dugay naman yung gani ni kasiwa na rawan. Wala man na siya gilang tao sa itsura. Ang importante na sa bulsa niya. Kung mubayad ba siya. Mabayad ko. Unsa man imo paninda? Karing mangga. Mangga isa, Alitanan. kila man ginan siya anak, basi dili ka kabayan. Kaya na to 20 ang adlaw. Kaya na daw. Sige. Duguta. Manasa man yung pwesto pangitao. Sirado na. Sirado dili po, dili brad, sirado. Wala ni. Dili po, dili po. Wala ni. Antaw po na kuha ni naong nga boss. Murag wala yun ni boss. Wala yun ni naong nga boss. Dili ka ba mangita talain, Nico? Lawas rin ang dakuha ni boss. Pero bulsa, way sulod din porma. May kwarta ka rin sirado naman ko. Kaya muli naman ko. Tatangdahin din boss. Asa man taban na mangita. Oh, ano boss? Itigil boss. Ano mo rin piling kwarta boss ba? Uy. Kaluoy manana. Pautangon naton ang itsura pa lang dan murag dili na kabayan. Naupaw na boss. Naupaw na. Ito niya, dugay na ang kuha na po. Dugay na po siya mapagkupit. Para di siya kabayad. Bago na yung kwarta. Klaro kayo. Sige ulo na to. Doon sa imo pangalan. Si Tonyo ko. Unsa apelido? Tricia. Unsa imo negosyo Tonyo? Liga ko ng kwantong. Bayabas na. Bayabas boss. Bayabas. Murag dili tama makabayad migo. Gamang ira kaayo ay paninda o. Basi ugma wala na ni u. Uy, dili gayo. Basi di ka bayad. Duplikita boss. Duplikita. Malintag lain boss. O si pasag dalira na. O salamat migo ha. Dito taglan. Limbat boss. Di Limbat. ka mo maluoy na ko doon. Di ka mo kod. Para boss. Tunggu boss. Tarawar to boss. Hindi ko to boss. Tarawar to boss. No? Uy. Sige na boss. Mura kwartaan na kabaywang pa ha. Okay. Nakahinawak pa. Hinawak. Uy, mauna si Buy Barat bay. Barat. Bayar mangga. Ubayerong mangga. Tingnan natin yung boss. Tara. Boss. Uy. Kau buka boss. Taon sa rin na. Kung sa may atuan na. Parawan. Hindi ang adlaw. Ang hindi lang adlaw na. Ikaw, 20 lang adlaw. Kuha ko. Pila may tama na di ay Pila pila. boss. Kaliburan pa boss. Testing ba? Testing. Oh. Pwede si Kumil ay. Pwede kay. Ako pa man ko ni sugod ko. Kanang sure magana inyo ha. Sure, oy. Sige daw, tagay daw iskay. Ayaw mi pangutana na kamo sigurado nga na kwarta. Kamo sigurado mo makabayad sa 1,000? Sigurado kayo. Buso ay.
Kay kami tag-iya sa mga pamaligaay Sa dala. ninyo sigurado ninyo kabayad mo Oh. sigurado kana inyo manang kita na ako na kita na balaan na ako na. Kita di boss, dako kita, kaya dako ban mata. Kita ka na mga, mula ko mga trabahante dira. Pwede ko nyo pautangon, mga 50 lang, 50 mil. Dili pwede mo release mida ko. First timer daw makita na mo nga nindot mo record, di magdako magdako. 1 point milk lang. 1 point man. Hey! 1 point man. Buton man na ini. Oh! Basi modus operandi. Urado to ko ha? Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. May taulo ko. Sigurado na. Sigurado. Kwami, skalibo ako ah. Ha? Skalibo. Isa kalibo Why sagol correct Butang dira. Why sagol? Pangalan mo boss. Rubin Padidit. Robin Padidit, isa kalibo. Hindi ka magpadidit ko ah. Kaya mo isa ka bang ukoy na. Boy Haros. Isa kalibo Boyaros ho. Okay na? May skalibo. Unsa man ninyo negosyo tindog-tindog man mo diri? Kami, ako, nag-iya ko sa food stand ritanan. Muna ko mga trabante, tanawa. Muna, kami nagpaliho ka na dali. Sige. Kabot mo dito. The next day. Ato na sa boss. Sige, ma-release na ikaw bahala na nila. Andam ko. Ako mura ka tao 3,000. Oh, sige. Libo siya kalimo ko kada usa. Oh, sige. Oh, na-dere budget Lala. lo kalibo. Tara. 12 seconds later. Ana? Duha mo kon mo sa. Ay, sudar ba ba? Iso kay pagpastiso sa imong ipono ya. Karong mo. Bata, dugay na matubo. Oh. 20 adlaw na. Uy, Oh, may pa mo gitagaan mo. Wala kay labot. Kay Ah, duda ayas man ang imuha mo na maayo. Pwede lagi. Pwede ka. Tulungan mo na kuanan. Amo. Siya nagdesisyon ani. Yan ang kwarta ba? Siya mo yung naga... Pipikas sa tapos. Uy. Kamu mo itong naging adlaw, no? Oh. Niya, kamu po to. dili to kami, kamu to. Taro. Kwarta. Ay. Salamat. Taruhan. Release na mo? Taruhan ninyo ng duha. Oo, buang. Oh. Atik ng dagko ng mata. Ikaw. May Sunada ka. Sige. Dito ito pangalan mo kani? Uy, Haros. Og si Rubin Padidit lang. Padidit. Baitingan daw na ha. Bantay maligay mo. Sige. Basta ang bayad ni. Para sabi. Ang bayad ni. Baitingan daw. Salamat Migo salamat maning. 2,000 years later. Asa ka to dito dapat itanong ko may lag napatong picture dito boss. To. So tanawon tani boss kay basi og kita ra pa yung bantayan ba. Nahinil lagi ka boss. Kuwara boss oh. Kuwara gid mo boss oh. Sige simpang nga Wala sila. Singla na silang duwa. Tara. Singla na. Awan mo? Maningil. Gap di pag gani ito, maningil la ka. Gani na pautang. Tarong ba? Iyong kag Dito sa unahan be kay samok kay mo daghang kay tawo na Sa mo kay Karo. tarong ba? Gabi pa ka na. Gabi pag gani. Taro kay sa unahan be. Tao ni. Gabi ba mo ko maningil la ka karon. Kabuang nimo. Dai mo do. Ningil ko ba 20 adlaw 20 mga adlaw to ningil ko. Mundo ay 20 mo. Gabi pag gani. Bitaw, gabi ra bitaw. Nya singil dayon karon. Lisod pod. Gabi ko nagpautang. Sa naman day. Dapat to pa pag mo maningil. Di jud, sunod ugma pa jud. Kundi di na siya maningil. Antay mga ugma. Sama. Sa gabi yap. Maningil Si Kuan ba kay buwak Sino lang mo na na ron. Wala ni mo ipasi diri. Aray, pasi ba? Saka na. Dito lang kilid mo ron. Apla karon daron. Wow. Eh, dapon ka na mo ron. Gina, Lakaw na dito. ugma paningil, dagangan lang mo 20-20. Lakaw na. Bali na po ko dito. Jus tilap ya. Tilap ba ron? Tilap. Wala jus Ani tilap. mo oy. Jus tilap pa. Atuwa dito. Alawan nito ay sa pangutan na pre. Punta na sa mo. Lagi mo Karon na. Tungulo ni mo ron. Kahit Na. Namili mo. Ya George sila tra. Jus tilap po. Oy. Maningil na ka? Oh. Bata sa yowa maningil. Ano ngalot ba ka? Nga may katol. Mar ko be. Ugma sa
Hindi, basta ugma. Ito lang rin. Ihar, mga arwi pa dito ni Haro eh. Ay, wala man tayo kwarta. Para magkaguan na ron. Ugma na lang. Sige, sige. Ay, nasa Tarong ba? Andra. Na. Sure ka? Lagi. Ugma na, ugma na. Ugma na. Sige, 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 sige. Ugma na, ugma na. Balik ugma. Ugma lagi. Tarong nga daw ang pasa sa mong naong daw. Manong... Ugma na. Yo, go. Pag-ura ba kang alok to? Ay, siyempre. Amang ka na pagupit. Gusto kong makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Amang ka na pagupit. Saan mo man day? Katugteng ana-ana, ana-ana. Sige, sige, sige. Bantay ka. Oh. Ugma na lagi. Kwarta niyo, bata ni. Sige, kung paningin, di ko bayad gahe juga ba? Sa kay pamahagi na kung nga makabayad sila, no? Ah, tama. Kadakpo na kung itlog ng bata ni. Meanwhile, Hingin na po ko. Oh, nga. Hindi na ito nire, ikaw pa'y mangutag, ikaw pa'y isog tayo. Sa naman mo nga, kamo pa'y utangan, singlunod, kamo pa'y isog ginong gaya nun. Sorry. Kung ano maningin man ka? Lisod po. Hindi nga may utang na, juga utang. May Kanya, kasaman. So, dagdaw na kong bayad na. Tarong, tapos magmahay ka ba? Ano magbahay man ko? Ha? Kasaman. Oh, nahipos ka. Pili. Bayad ka, padakpo na ko na yung itlog. Ano na lang, boss? Kailangan natin yun. Ugma. Last na ugma. Bayad na ko. Sige naman ka, Blas. Pila na kagabi, tulo na kagabi. Bayad lagi ko. Ay kapala ka ha. Ang mungwaton ron, magpapauli ka kay gabi na. Mabayad ka ugma. Agto ugma. Ha? Ito bayad. Surprise na lang, surprise ha. Oh, i-surprise ka ugma. Makaog yun yung naong nga ba, nga gahe kayo mo bayad ba? Dako ra ba na daan, mata pati na yung itlog ron, dako ginagmayron. Naon taron. Sukda na ako ang rasyon para tagdan mo. Dako, itlog, itlog. Dako, itlog. Log. Charo. Kara, dako yung itlog ron, gahe kayo bayad. the next day. Gaya. Ini maayon. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ini, mau siguro ninggi. Tangan ako ba? Ako lang itlog. Agi, kita oy. Ang ano man eh. Amigo man nato niyo. Na may gibati. Kasi margunit siyang itlog. Patay. Dako kini itlog. Ala. Ano man siya? Kita ng itlog gaya. Ay, nasakit yun ng itlog. Ano, isa naman ang itlog. Ganay lang ko. Bay, naunsa ka bay? Itlog ako. Nabunot. Meron. Ambot lang atong turko, guro. Na, siguro ka ni bayad ba? Wala ka ni ko bayad-bayad, no? Mauna. Ay, mauna hinungdan. Kamuha lagi mo na yung ani. Ay, siyempre. Ako, nibayad man ko. Ito'y kabang. Lalangoy yung itlog. Saan ka mo kung kuha na to?